tubig sa bulan. Ang mga siyentipiko nga nagpalupad og rocket ngadto sa bulan miingon nga ilang nadiskubrihan nga duna di ay tubig diha sa mialibwag nga abog. Gisusi kana gamit ang spectrometer, instrumento nga mag-analisar sa material nga naglangkob sa abog pinaagi sa pag-ila sa wavelength sa kahayag nga mosuhop o ibanaag niini. Daghan kitag nasayran bahin sa bulan ug sa ingon daghan usab kitag nasayran bahin sa solar system. Miingon si Michael Wargo, pangunang lunar scientist sa headquarters sa NASA sa Washington DC. Ang pagsusi sa bulan nagpadayag nga dunay milyon-milyong tonelada nga tubig diha sa North Pole niini.